Dams, kabangi og tanaw ng cellphone na kay lamag ang cellphone gud. Ay kabala kalot. Ako'y bahala mo tanaw atong maabot o diri ron. Diri man kamo nagsabot nga makita. O diri daw. Paaboton na to. Ako'y bahala kag tanawan ng cellphone. Ito ka ng mga cellphone lot. Unsa mga original, unsa piki, unsa dili. Tabangi ko ha. Lagi ako'y bahala. Unsa may sabot niyo ato di? Ang sabot na mo Dams, muad si kwarta sa kuha. I-swap na kong iPhone 11 ako. Na unsa man tong cellphone nga iswap niya si mo? iPhone 18 daw Dams bro, bagong gawas man daw na. Na di ka magansian na lot ba? Kung mo magay na, lamang kay ka. Ako ba ino, bantang gidala ti ka, ikaw mo gisita sa mga ingon na agad. Ay ka problema lot. Ako'y bahala nimo diha. Maabot to diri ah. Maabot ang mga katarong totod. Oh, basta kung ingon niya, diri daw ang location daw. Sige, ulat rata. Matay. Saan naman to yung ingong location nga? Gidugay naman kuha ka balik diri ba? Saan ito napita? Diri guro to sa lahan ko. Ay, pura. Oh, siguro na. Nakapulam na yung t-shirt daw. Mau guro na. Ay, sakto. Pero mainisan gina akong cellphone nga. Pangando nga cellphone nga ito. Surbol ka ba mga to tarong lot? Naligsik na ba yaw? Sing na. Boss, excuse me boss. Oy, nana. Money, money. Ano yung kulot? Kulot kasi kulot. Dara na boss, dara boss. Ikaw to? Oh, ako to. Ikaw, napakay pagkadanghan. Dara. Dara yung kuan boss. Pap, mo hatag ko sa magkwarta. Na Remax. Remax. iPhone na Remax. Remax oh. Uy, iPhone lot. iPhone. Unong gingon. Ito pa tao tabahay ka pa ko, may kapa ko. Bago yan, bago yan. Oh, ang Bugat lot, bugat. Bugat. Angkas. Why problema ang kas? May maintain. Ay sa ang inyong swap nga cellphone asa man? Oo, sa man eh. Naumaw na boss. Una? iPhone 11. Ah, ano daw? Oh. Oh, kagwapo Ah, ka di na. ka abre daw, basig atik na. Ay, Kaya ko legit mo kini. Bago man ni. Plastic mo na imong yan. Imong kaad Una. Nya na gunit pa tanaw sa ko. tangkas. Legit na iPhone. iPhone. Amo na 11. 11 man ang sabot na mo 11 man. Money. 11 na. Money, libi. Angkas, yun na, angkas. Uy, lot. Una ta sa guguro sa lot. Paguwat sad. Papurado ra bugay ka oy. Papom gutong kita makauna Dams, basig ma-scam ta ba? Sa scam. Basig ako pa may scam ani. Wa pagay ko klaruan na inyong cellphone og legit ba na? Unsa din ang mata ni mo boss karton? Kita ka tong logo gani sa iPhone. Moingon pa kag ma-scam ka? May scam ka? May scam ka? Ana unsa may tanaw nimo ana? Peke. Oh, dili ba? Nanigurado ra god? So mga boss, dagaan na, mag-istorya niyo mo sa angkas mo boss. Gas. Ah, mandiri way problema. Una mo Ikuha na ako na. kuan mo sa kuha, wa mo salig sa kuha. Ayaw. Watag man ko. Dili na. Oy. Ad. Ay 500 na yung sabot eh. 100 na. Uy, kanindot po na akong kuan, giswap. 500. Yung sa may hatag ni. Kunin nun. Yatag ni. Kunin. Para mo na day. Oh. Pero di ka gansi na iPhone iPhone 18 magani. So, testing sa anak ko ha. Wait sa ha. Testing sa akong picture ha. Testing sa akong picture. O, kuan ba ni? Basig, mga guba ni ha. Uba tanawar ko do. Kita kay mga bungo to. Oh. Oh, kagwapo na oh. Oh. Iti mo day. Okay. Kung mo day kayo. Ya ang live ato ba? iPhone 18 yung sulod ani. iPhone 18. Latest. Paldo kalot, paldo ka. Tarong ba, Ah, tarong sige. iPhone 18 Pro Max Maximum Ice Cream. Sige, sige. Lawaday ba wi ay? Lawaday. Oh, na to imo Nana, na. nana, no? Nang kwarta. Nana, kompleto na. Lamat boss, lamat boss. Okay. Sige. Dres ako. Oh, sige, antay. Salamat kayo. Takol, ito. Oh, yun imo na iPhone 18 man kabay. Uy, pamino sa lot. Kuyugan tamang ka. Kining 500 ako na ni kay iPhone 18 man na nonsa makasayang kay kung adlaw kang adlaw. Sige mo. Yung kuyog na si mo. Kining 500 ako na ni iPhone 18. Paldo ka, di ba? Paldo. Mahal kayo na bay. Atik, luton, uto-uto, ang istorya. iPhone Ya, 11. kaya 500 ako na ni. Mana na. Ya, maginahinay na ko kay napabugay lakaw. Ya, dala sa ka, enjoy ng iPhone 18 ni mo diya. Sabi ko kuha din yung iPhone uy. Yahoo! Libre ni. Ay! Oh, libre. Uy, abre. Lo! Ate mo ng iPhone 18, kadako ng Intel. Ate mo niya, ingon siya, original iPhone 18. Intel man eh, tapos nakakadamulang mo 500.